May buntag atong tanan mga igsoon ko diha kay Kristo. Mayro ba atong kabuntagon sa matagusan nato nga kinabuhi? Amen, no? Salamat kay sa Ginoo sa kanunan niya pag-uban gikan sa atong pagtulog hangtod sa atong pagmata ug sa kadasig nga iyang gihatag kanato nga karon naghiusata ni ining kabuntagon araw ato siyang simbahon. Busa karon atong andamon atong sa tagsa nato ka kinabuhi, atong kasing-kasing hunahuna nga atong isentro ang atong mga tibuok nga kusog diha lamang ni Kristo alang sa opening prayer nga pagadaon sa dalagan nga si Brad Serapin. Ampo ta mga igsoon atong dolo ng Dios sa kinising-kasing labing dalaygon og silimbahon nga Dios. Aniya kami Ginoong Dios nagakatigom Ginoo. Nining dapit Ginoo ikaw magaproteksyon ubani kini sa imong mga manulunda Ginoong Dios. Imong manusab Ginoong Dios. Isangkab nga kanamo ang imong balang espiritu magapamuhat Lord nga manusab ang nagasunod sa Facebook Live Lord. Panalangin sila Ginoo spiritually. Lord, pasinati ang imong balang espiritu kinining dapit Ginoong Dios. Ibuko diri kanamo Ginoong Dios. Niyon ka sa imong polong Book of Joel Ginoo. Nining katapusang mga adlaw, ibubo mo kanamo ang imong balang espiritu Ginoo. Lord, hinluoy nga mong hunahuna kasing-kasing Ginoong Dios. We can do nothing without you, Lord. Wala may mahimo kung wala imong tabang. Ikaw among gisaligan, ikaw among gilauman Ginoong Hesus. Salamat sa imong gugma. Thank you for your mercy. Thank you for your love. Thank you for your godness Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. May buntag ka natong tanan? Maayo ba ang atong kabuntagon? Amen. Maayo gihapon bisan pa nga basa ang dalan tungod sa mga pag-ulan pero wala na maoy nakababag nga dili ta kaduol sa Ginoo nga dili ta kasimba kaniya karong ka adlaw. Gusto ni Lord nga karong adlaw ato siyang daygon, ato siyang himayaon, ato siyang bayawon, pasidunggan sa tibok natong kinabuhi. Amen. So pabilin tas pagpamarog mga igsoon nga kung mahimo kanang lamanuhon nato ang atong isig kaigsoon sa pagtuo. Nalipay kog dako nga niya ka, nalipay kog dako sis Brad nga niya ka karon. Amen. Mugawas ta sa atong lingkuranan ug atong himamaton ang atong igsuon diha sa Ginoo. Hallelujah. Sa atong gamiton ang atong mga kamot sa pagpakpak para sa atong buhi nga Dios. Nalipay kog dako kay ikaw ania, nalipay kog dako kay makauban na sabta, nalipay kog dako kay ikaw may simba. Igsoon ko kumusta ka na pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta og ang tanang anak sa Dios adunay panaghiusa, panagbingkil kalintana, paharion ta ang gugma, dawata ang akong kamot. Igsoon ko kumusta ka pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta og ang tanang anak sa Dios magkahiusa. So nindot kay igsoon
ko sa Ginoo nga kanang musimba ta kay nakitaan ta ni Lord kung nagkahiusa ta diya sa pagsimba. I-bless ka sa Ginoo. Amen. Yes, Lord. Bulahan ang tao mga igsoon nga na sa adlong Domingo naa sa balay sa Ginoo. Matod pa ni David kung siya ay pasultion diya sa Salmo, gusto niya nga mupuyo siya sa balay alampuanan sa tibok niya kinabuhi. Amen. Kaya diya sa simbahan mga igsoon, diya ni mo masinati ang kalipay, kalinaw nga presensya, ang presensya kahatag o katagbawan, kalipay sa atong kinabuhi. Amen. Yes, Lord. Ania ang imong mga katawhan o Diyos. Pagdahi kanimo amahan, magpasalamat kanimo o Diyos tungod sa mga butang nga imong gihimo sa mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Glory. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord God. Ania ako sa presensya mo, uban sa pagpaubos kanimo. Dalaygon ka o Diyos, simbahon ko ikaw, pasidunggan o pasalamatan ka. Ako sa presensya mo, yes Lord. Aniya kami o Diyos sa imong presensya, amahan. Upan sa mga tagsa-tagsa kakasing-kasing, Lord Jesus, na nagpaubos diya sa imong trono, o Diyos. Simbahon ko ikaw, pasinunggan o pasalamatan ka. Kinabuhi ko, pagsimba o mga pagdaing, walay laing butang nga igabalos ko, pagsimba o pagdaing kanimo o Diyos ang kinabuhi ko. Pagsimba o pangapagdaig, walay laing butang nga igabalos ko, pagsimba o pagdaig. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus, kanimo lamang o Diyos ang among tagsatagsa ka kinabuhi, amahan. Sa presensya mo, uban sa pagpaubos kanimo, dalaygon ka o Diyos, simbahon ko ikaw, pasinunggan o pasalamatan ka. Kanimo o Diyos ang kinabuhi ko, pagsimba o pangapagdaig, walay laing butang nga igabalos ko,
pagsimba ug pagdaig kanimo, O Dios ang kinabuhi ko. Pagsimba o mga pagdaig, walay laing butang nga igabalos ko. Pagsimba o pagdaig kanimo, pagsimba o pagdaig kanimo. Hallelujah. Yes, Lord. Kanimo lamang, O Diyos, ang among mga pagdaigamahan. Thank you, Lord Jesus, nga walay laing hatagan sa among mga pagdaig, ug walay laing nga mudawat sa among mga pagdaig. Ikaw ug ikaw lamang, Ginoong Hesus. Yes, Lord. Thank you, God. Hallelujah. So padayon ta sa pagpamarok mga igsoon ko sa Ginoo. Naingon diri sa Salmo 100, ingon dire ang pulong sa Ginoo nga awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Amen. Then ingon siya nga simbaha ang Ginoo uban ang kalipay, o panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Amen. Ingon diha nga ilaha nga Dios ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato o kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo o pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya dito. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Amen. Hallelujah. So awitan na to ang Ginoo mga igsoon uban nga mga malipayon na to nga panagway, malipayon nga kasing-kasing. Kaya kung malipayon gani sa sulod sa itong kasing-kasing ug sa una-huna maunay mo gawas sa itong panagway. Amen. Gusto sa Ginoo nga excited ta nga mo daig ug maawit ket siya nga Dios gamhanan, siya nga Dios magbubuhat sa tanan. Amen. Hallelujah. Lunglong kalipay atong mataggamtahan pag sa Lord atong kauban. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Akong matagamtaman tanang panahon, ikaw Diyos sa kong kauban. Ang tulong mo kasing-kasing kong higdaan, problema ko atin ang gikaligtan, ang nataligdan. Sayaw igsoon, sayaw lang ako kay si Jesus akong Pangulo. Sayaw lang ako kay si Jesus akong Ginoo. Sayaw lang ako kay nagpadawon ko ko'y kanimo. Magmaya lang, mamaya lang. Yes, Lord. Ako sa kalibutan, kayang tadautan, ako nang napatulan. Ang saan mo, dun ako'y kasiguruhan, kaya pagtulungan mo, karoon ako ng inuman. Lukso lang ako kasi Jesus akong Pangulo. Lukso lang ako kasi Jesus akong Ginoo. Lukso lang ako kay nagpadawon ko ko'y kanino.
kanimo. Long kalipay, yes Lord. Natagang Ama, Tanang panahon, ikaw ang Diyos sa kong kauman. ang pulong mo, kasing-kasing koming dahal. Paglim ako, Ako nang nataligtas. Sayaw at son! sayaw lang ako, kasi Jesus akong Pangulo. sayaw lang ako, kasi Jesus akong Ginoo. sayaw lang ako, kay nagmadahon ko Kuyo kanimo. magmayalang Yes Lord. ako sa kalibutan, Kay ang madahugan ako nang napatunan. ang Yes saan Lord. Doon na kita kasiguruhan. ako'y kasiguruhan, kay ang pagtulunan mo, karon ako nang ituman. Lungsod lang ako, kay si Jesus akong Pangulo. Lungsod lang ako, kay si Jesus akong Ginoo. Lungsod lang ako, kay nagmadahon ko kuyo kanimo. Lungsod lang ako, kay si Jesus akong Pangulo. Lungsod lang ako, kay si Jesus akong Ginoo. Lungsod lang ako, kay nagmadahon ko kayo kanimo. Yes Lord. Matahalan pagkita sa tubuhay ng Diyos, my son. Napagdaig Mag-aawit kanimo ang mahal. Jesus, maghahalad mga pagdahig. Mag-aawit kanimo ang mahal. Ihalan na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 Hallelujah. Sayaw! Sayaw ko, molokso ko, dagan! dagan ko doon. Kanimo Jesus, musayaw! Musayaw ko, molokso ko, dagan! Dagan ko doon. Kanimo ihalan na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ibayaw! Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahig. Kanimo lang Jesus. Ibayaw! Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahig. Kanimo lang. Ihalan na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo
Panginoon Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you, God. Simbahon kau Dios, yukuan kamahan, awitan kang mga pagdahilan. Hallelujah. Gibuhat nimo o Dios ang tanan aron kami mabag-o, Yes, Lord. aron kami mausam, ug mahimong maandam, mahimong balaan, putling matarong sa imong tubangan. Aron sa ingon makaalagad kami kanimo. Samtang kami naghulat sa imong mga saad nga ikaw mubalik alang kanamo. Yes, Imo Lord. kaming gitudloan kung unsaon kanamo pag-alagad, kung unsaon kanamo pagsimba, kung unsaon namo pagkinabuhi nga mahimong takos ang ngayan sa pagatubang kanimo. Yes, Lord God. Imong ipadala ang imong bugtong anak aron kami makabatog kaluwasan, isakit, iantos ang tanan aron kami makabatog kapasayloan. Salamat o Dios sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Ipabati o Dios ang imong gugma sa matagusan namong kakasingkasing. Ipabati o Dios ang imong ulay hunong nga pag-amuma kanamo. Ang imong gugma o Dios. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga mong ilagaran. Magapanalangin na usab sa matagusan ni akaron. Salamat o God, kaigon ka namo. Awitan ka o God. Yes. Hallelujah. Lord Jesus. Thank you, Jesus. Kibuhat mo ng tanan, mabago lang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos mo gisamaran, gilutan o gilansang pa. Pagkamay pagbugal-bugal, giantos mo kining tanan. Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yukuan, ikaw naman Jesus dalampanan. Ipasaylo mo ang katawhan, itakbo mo panginahanglan, iobanan, iproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan, ang pagbalik gisaan mo, mga lawagi anda mo, ang katawhanan sayo, sa pagdaig sa ngalan mo, Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang among bayawon. Ikaw ang yukuan, ikaw naman Jesus dalampanan. Yes, Lord. Hallelujah, God. Yes, Lord Jesus. Ibuhat mo ng tanan, mabago lang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa. Pagkamay pagbugal-bugal, giantos mo kining tanan. Ginoong Isus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Isus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yukuan,
Jesus talampanan. Ginoong Jesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Jesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yubuan, ikaw lamang Jesus talampanan. Ikaw lamang Jesus talampanan. Hallelujah, hallelujah, Thank you, Jesus. hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Kani mo lamang kami mo simba. Kani mo lamang kami mga lagad. Ta ikaw ang gipadala sa amahan. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan. Sa pagtubos mo dito sa krus. Hindi mo lamang kami musimba, God. Yes, Lord. Kani mo lamang kami musimba. Kani mo lamang kami mga lagad. Ka ikaw ang gipadala sa amahan. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat, Lord. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan. Sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawan, relihiyon ang pinagbatukan. Apan ang imong tulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa gugmang walay paglubang. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pagantos. Salamat sa among kaluwasan. Sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami anian, kami nagkahiusa. Dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga bulong. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa gugma.
Salamat sa imong mga kasabi. Salamat sa imong mga pag-atos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Kaluwasan na naangkon ko, ang kaluwasan na naangkon ko. Hallelujah. Dili na mo malimtan no God ang imong sakripisyo, Jesus. Dili na mo malimtan ang imong paghigugma kanamo. Amen, Lord Jesus. Tungod sa imong gugma kami nabag-o. Yes. Tungod sa imong gugma ka, O Dios, kami nagmalipayon, nagmalinahon nga nagpaabot kanimo. Tungod sa imong gugma ug sa imong sakripisyo kami, O Dios, nakabaton sa kinabuhing madagayaon, Amen. kinabuhing malipayon, Yes, Lord. kinabuhing malinahon, O God. Salamat, Lord, sa imuhang mga sakripisyo, mga pag-antos dito sa cross. Katungod sa imong mga kasakit kami, O Ginoo, nakabatog kaayuhan, nausabat sa among kinabuhi, O God. Thank you, Jesus. Labos sa tanan, Ginoo, sa mahalabot pang mga adlaw, doon nami kasiguruhan sa mga panalangin ng imong gisahat, ng imong giandam. Amo kayong masinatian, and thank you so much, Lord, sa imong pag-amuma kanamo. Yes, Pagtudlo, pag-ihaw, pag-iya, pagpahinumdum sa matag punong nga gikinahanglan namong ma-apply sa among pagpuyos kalibutan. I declare blessing, I declare healing, I declare provision, O God. Yes, thank you, Lord. Kadaugan, Amen. kayuhan, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Ang kanang mga tagalangit mo yung praise the Lord. Praise the Amen. Lord. Thank you, Jesus. Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit atong giawit? Amen. So, salamat sa atong buhi nga Dios nga atong na sinati atong nabati ang iyang presensya samtang kita nag-awit ug nagdayeg diha kaniya. Ug akong isunod ang scripture reading nga mga pagadad-o ni Sis Madeline. May buntag ka na tong tanan. Arita sa pagpamarog, alang sa pagtawad sa atong buhi nga Dios. Atong basahon ang mensahe diya sa Marcos 13:3 ngadto sa 13. Mga kalisdanan og mga paglutos. Samtang si Hesus naglingkod dito sa bungtod sa mga olibo nga atbang sa templo, gisikreto siya pagpangutana ni Pedro, ni Santiago, ni Juan og ni Andres. Sila miingon, "Tug-ani kami, kanusa kini mahitabo og unsay ilhanan nga kining mga butanga hapit na gayod matuman?" Unya, gisultihan sila ni Hesus, "Pagbantay kamo nga walay maglimbong kaninyo, kay daghang moanhi nga magdala sa ako ngalan ug mag-ingon, ako mao ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan. Ug ayaw kamo kahadlok inig kadungog ninyo
og mga balita mahitungod sa mga gubat, sa duol og sa layong mga dapit. Mahitabo gayud kini mga butanga, apan dili pa kini mao ang katapusan. Magkigubat ang usa ka nasod batok sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian batok sa laing gingharian. Maglinog sa nagkalain-laing dapit, ug may kagutom usab. Apan kining mga butanga sinugdanan pa lamang sama sa unang mga kasakit sa pagpanganak. Busa, pagbantay kamo kay panakpon kamo sa mga tao ug dadon ngadto sa hukmanan. Pamunalan kamo sulod sa mga sinaguga ug moatubang kamo sa mga pangulo ug sa mga hari tungod kanako aron pagsulti kanila sa maayong balita. Apan kinahanglan iwali una ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Busa, panahon nga dakpon kamo nila ug dadon ngadto sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka kung unsay angay ninyong isulti ni anang higayuna. Isulti ang angay ninyong isulti, kay ang mga pulong nga inyong isulti, dili man inyo kung dili iya sa Espiritu Santo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon, aron patyon, ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang anak. Magkigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan, ug ipapatay sila sa mga anak, ug dumtan kamo sa tanang tao tungod kanako, apan kadtong mulahutay hangtod sa katapusan, maluwas gayod ang pulong sa Ginoo. Karon atong isunod ang testimony o kadaugan. Naka-schedule naman to pagla Sunday, unya naka-schedule ato wala man siya karon dayon. Ato lang ihatag sa uban kisa tong gidasig sa pag-share sa ilang kadaugan. Si Brad Joel daw. Atong pakpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Maayong buntag sa tanan. Ako din kanang niaging Domingo mo simba ang tame. Nya kay na may na kuan sa kumpares nga nag kuan man siya na sakit man yung tiyan niya. Puro tubig man iyang mo kuan sa baba og iyang hugaw nya naluya na siya. Muto nga sige dulong kog ampo ito nga inanak ko siya nga mutubong ta ingon man siya nga unyara ko sige di kog ampo nya. Muto nga nakatulog siya ang bata sige naghilak nya. Muto nga ato si gawra sila sa pagkagabi nga ampuan niya. Salamat Diyos Ginoo nga na naayo na siya. Moto nga wala din mi ka simba ato. Excited mo jud mi nga musimba kada Domingo. Nya ako ding testimony nga ako sa unang mga panahon how ang jud kayo nga ang akong pang nabuhi nya kanang kining wala pa kayos Ginoo ba. Nya sukad ato kusog kong muinom tabako. Tabako ako yung una na kong biyaan kay nasakit man ko. Muluwa na mong dugo, di dyan maayo di ay ni. Muto nga, ato nga to, nagpadool sa Ginoo nga, diha na sila si Pastor Gideon dito sa Laka Tiabibian nga, muto nga, aghat ko sige nga, ari taon niya agaw, niya, wala dyan ko lamang niya, wala, kung tungod kayo naalagay rason, nga, wala po.
Niya nga katogi tagaan kun kami kurag Biblia. Mo to nga kung gibasa-basa nga nahurot yun ako tug basa niya. Murag pula man jud kayo ko kakuan niya. Ako yung gibalik og basa nga ako yung gikinabuhi nga naa jud ang kamatuoran. Mo to nga doon kayo sa Ginoo niya naa na jud mga kausaban ba. Salamat jud ko sa Ginoo nga gigiyahan yun nila o kanang gi proteksyonan mo to nga karon nagkinabuhi ni balaan kay gibiyaan ako ang tanan nga bisyo o kanang wala na jud ko moinom kay murag taod-taod na kay inom ko murag masakit maguntian murag gihinayan ko sa Ginoo ni salamat jud ko sa Ginoo nga wala na jud hindi na jud ko miibog naay mo sampit na ko murag kung balibaran murag dili po kay sila mamugos kay tungod kay naa man ang Ginoo magiya ug mauro to salamat kayo. Salamat sa Ginoo no, sa kinabuhi ni Gaw Joel nga sa kaniadto nga naa pa siya sa kalibutan ug karon nga naa siya sa Ginoo. Kay ngano man kanang man kung pabilin patas kalibutanon, dili man jud ka kasunod sa pagtulunan sa Ginoo kung dili nimo na desisyonan nga biyaan. Og salamat sa Ginoo nga karon naanas nahiusa na sila kang Kristo og nabati na nila ang pag-uban, pag-protection kanila sa atong buhi nga Dios uban sa iyang pamilya. Og karon atong isunod ang special number nga pagadad-on sa mga youth. May buntag ka na atong tanan ni Ami sa inyong atubangan para among halaran ay atong halaran ang atong buhi nga Dios. Unag-uluhan kini sa ngalan mo.
Jesus. Sa ngalan mo, Jesus. Kung ikaw mudawat musalig kaniya hatagan kagahom mahimo kang anak sa Dios. Kung ikaw mudawat musalig kaniya hatagan kagahom mahimo kang anak sa Dios. Ug ako midawat misalig kaniya aduna ko'y gahom kaya ko anak sa Dios. Ug ako midawat misalig kaniya aduna ko'y gahom kaya ko anak sa Dios. Ug kita midawat misalig kaniya aduna tay gahom kay kita anak sa Dios. Ug kita midawat misalig kaniya aduna tay gahom kay kita anak sa Dios. Sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kabaguhan, sa ngalan mo may kadaugan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kabaguhan, sa ngalan mo may kadaugan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kabaguhan, sa ngalan mo may kadaugan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus. O kita midawat misalig kaniya aduna tay gahom kay kita anak sa Dios. O kita midawat misalig kaniya aduna tay gahom kay kita anak sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi sa mga kabatan-onan. Atong pakpakan pag-usab ang atong buhi nga Dios o pakpakan usab nato atong mga batan-on, no? Nga nakakat-on diha sa paghalad sa ilahang kinabuhi, nakakat-on diha sa paghalad sa ilahang tingog o sa ilahang mga talento, hiyas nga gihatag pod sa Ginoo. Kay ang tanang hiyas, talento gikan man sa Ginoo ug alang langsad sa Ginoo. Ang mensahe karon mga kigsunan nga ato karong pagahisgutan mabasa diha sa Korinto. Diha sa unang Korinto. Unang Korinto kapitulo 1.
Ablihan na to ang atong Biblia diha sa unang Korinto kapitulo 1 nag-ingon sa bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 9. Ato ning dunganan sa pagbasa, namatay mga Bible dihang gagmay, o karong simunahon na siguro makuha na nako ang Old and New Bible o niya uban sa mga FM radio, no, nindot ka kanang transistor radio di ay nga mao po'y atong bahin-bahinon sa mga FM station nga nag-hook up sa atong programa dito sa Alcantara, og sa Badjan, og sa dito sa Tanhay, og mao po'y bahin-bahinon diri sa ato ang mga igsuon diri sa Kalugtugan. Atong pakpakan ang Ginoo mga kaigsuonan nga makalahos mi karong simanahona. Sa unang Korinto kapitulo 1 naana tanan. Sige, padayon tas pagbasa. Dungan ta. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Hesus. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo, naadunahan kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti, o sa tanang kahibalo. Ang mensahe may tungod kang Kristo, nakagamot na diha kaninyo, og tungod niini wala kamo makulangi sa tanang panalangin. Samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala o niyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios nga imo nausab kaming gihatagag higayon nga makadungog na usab sa imo mga pulong. Masabtan na usab namo ang imong mga pamaagi. Mabatunan na usab namo ug maangko na usab namo ang imong mga saad. Salamat o Dios nga imo kaming gitabangan o gipanalanginan sa matag karon ug unya nga kami moduol kanimo aron sa pagpamati. Padayon mo kaming i-bless nga samtang kami magapatalinghog kanimo. Salamat o Dios nga doon na kami kasing-kasing nga malipayon nga mudawat niini. O doon ay kasing-kasing mutipig sa imong mga mensahe. I-bless Lord ang matag-usa, maingon man sa akong mga tigsunan nga naakaron sa naglaing mga lugar nasod nga nakig-uban kanamo pinaagi o Dios sa live Facebook. I declare nga moabot usab ngadto kanila ang imong mga saad nga kaming tanan imong panalanginan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ang mga panalangin nga atong naangkon diha kang Kristo sumala sa gipakita o gipasabot ni Apostol Pablo sa atong gibasa sa unang Korinto kapitulo 1, 4 hangtod sa 8. O dunay mga saad ang Dios nga dili gyud niya pakyason mga kaigsuonan. O kining maong saad kinahanglan ato ni siyang mabantayan nga ato na ni siyang nasinatian ilabi na sa gitawag katapusan. Ang giingon dinhi sa bersikulo 8, ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan. Ang tanan miyong katapusan. Katapusang mga adlaw, katapusang pitik sa atong kasing-kasing, katapusang gininhawa sa matag tao. Ang saad sa Dios nga kita ligunon. Iyatang ligunon aron makapadayon og mahimong andam sa paghalad sa atong kinabuhi ngadto sa Dios. Naghisgot mga kaigsuonan sa gibasa kaganina sa scripture reading, naghisgot sa gitawag katapusang mga adlaw. Kanang katapusang mga adlaw wala ililong sa Ginoo ang mga ilhanan. Kay gipakita gyud diha sa Biblia, gisulat gyud diha ang mga ilhanan kon unsa ang mga kahimtang sa kalibutan o panahon nga nagpasabot nga naana ang katapusan. Nya atong hinumduman human niining katapusan og naana na gani ang katapusan, mao na ang panahon nga kinahanglan tang magmalig-on sa pagpadayon sa pagpangalagad. Kay nganong gikinahanglan man ang magmalig-on, kay kung dili ta lig-on dili gyud ta kapadayon.
Kay diha sa katapusan na ay mga pagsulay nga atong masinatian, labaw pa sa mga pagsulay nga atong nasinatian sa dihang nagsugod ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Apan na kanindot dili ta dapat mabalaka kung maghisgot ganig mga pagsulay, kay sa panahon nga dunay mga pagsulay, ilikay na kadaan sa katalagman, ilikay na tadaan sa Dios, ug ang Dios mismo magapamuhat niini, siya mismo ang magalihok niini alang kananto, ug matud pa sa iyang mga mensahe lig-onon ta. Usa sa mga angay natong hisgutan mga kaigsunan kining kahimtang sa mga ilhanan sa mga gitawag kahimtang nga naa ang katapusan aron kita dili bitaw magloya-loya. Dinhi gipasabot sa atong Dios mga kaigsunan nga naa na gyud tas katapusan. Kay kaganina gibasa mga kaigsunan nga matod pa sa diha mo abot na ang katapusan, magsugod na ang mga kaguliyang. Unsa man ang pulong kaguliyang, dili magkasinabtanay. Wala na'y panaghiusa. Dili na magkatukdo ang prinsipyo sa tao. Labi na sa gisgutan kaganina, nasod aginasod. Samtang na malandong ko niini, doon ako'y gikonsulta mga kaigsunan kung unsa nagyoy kahimtang sa tibok kalibutan. Sa ato ang panahon, dinhi sa ato ang nasod, medyo politika lang ang init. Dili kayo na to mamatikdan nga dunay gubat sa nagkalaing mga nasod. Pero kung imong tan-ahon ang mga kanabitang mga kanasuran, grabe ang ilang gubat. Kung imong tan-ahon mga kaigsunan, even sa Googles, no? Ang mga nasod sama sa Sudan, nagsugod ang ilang gubat ni adtong milabayng tuig 2023. Pila na katuig ang milabay? Duha na. Unya, naapagyoy gubat sa Myanmar, Somalia, Ethiopia, sa Haiti, Libya, Congo. Kaning mga lugar, makaingon siguro ang mga tao, magsigi ra gyud na sila gubat, pastor, kay wa man na sila Ginoo. Wa gyud na sila pagsinabtanay. Kaya ang tinuod mga igsoon, bisan ganin sa pamilya kung way Ginoo, wa gyud kalinaw. Kaya ganina nindot kayang testimony ni Kao Joel nga atong nakita gyud nga grabe ang Dios kana bitawng matinud-anon siya nga sa panahon nga dawaton sa tao ang ihang ngalan, sa panahon nga dawaton sa tao ang ihang mga pulong, ang Dios mohatag gyud kalinaw sa Pinoyanan. Unya nindot sad kaayo ang awit mga kaigsunan, mensahe kaganina sa awit nga naghisulti, sa ngalan mo may kaluwasan ako. Sa ngalan ni Hesus may kaayuhan ta. Sa ngalan ni Hesus may unsa to? Kabag-uhan. Nindutan no, kadaugan. Sa ngalan ni Hesus mga kaigsunan may kaluwasan. Naluwas ang atong panudlanan. Amen? Pagkanindota. O niya, naapagigi sulti ni Pablo mga kaigsunan dinhi sa atong gibasa, nga matud dinhi sa bersikulo, sa unang Korinto kapitulo 1, bersikulo 5, tanawa. Kay diha sa pagkighiusa, pagkahiusa ninyo kang Kristo, naadunahan kamo sa tanang butang. Kaniadto mga kaigsunan, wala tay mga makainguntang kalinaw. Walay pa nagsinabdanay. Matod pa ni Kao Joel sa miagi pag yung mga testimony sa wala pa sila modawat sa Ginoo, walay hunong ang lalis. Pero sa dihang na sila Ginoo, wala na'y lalis. Ataw pagpakan ng Ginoo, no? O niya, naanagyoy malitok mo na niingon din hinga, dili lang sa tanang butang, kundili lakip sa tanang pagpanulti o sa kahibalo. Munang ako yung malipay yung ko mga kaigsunan, samtang makadungog ko og mga tao nga magsugilon sa ilang kahimtang kaniadto, kita mismo nakasaksi si Kao Joel maglisod nagpanulti. Sa wala pa'y Kristo, siguro si Kao Joel maglisod nagampo, di yun na kabalong mo ampo. Kay kaniadto magsalig raman tagpaampo. Labi na kong mamatay. Naaday ipatawag paampo.
pila ka adlaw nga magampo anang minatay para malangit. Nya ang gaampo utro pong bisyoso. Way klaro nga pagtulunan. Kay ang giingon diha sa Juan 9:31, nasayod kita nga ang Dios kining usa ka butang nga naayo, ingon siya ngadto sa mga Presiyo, mga Sadisiyo ba na? Nga giingnan niya, nasayod man ta nga ang atong Dios di maminaw sa pag-ampo sa mga makasasala. O niya ang mga nag-ampo atong mga naayhaya, utro pong naay bisyo. Kabanday mo? Na ako'y estudyante nga nahimong pastor, ang iyahang iyaan, mo'y nag-ulutos niya. Isa nga nung nahimo man kang pastor, ngawa man na sila'y minteryo, tagagihulngan sila. Nya, mag-uol na po tong ako ang estudyante nga nahimong pastor, mo'ingon na siya, pastor, kanang gilutos na sad ko, ikaw paubos lang. Moabot ang panahon nga, isa magampo ko pastor nga tagaan ko kaisog kay ang giingon din sa dihang nahiusa ta kang Kristo maadunahan tas tanang butang lakip ang pagpanulti. Karon bisita sa gihulngan mga kigsunan kay ang iyahang mama kana bitang maoytig ampo og na imamatay unsay tawag ana? Manalabtan. Grabe gyud ka, mao gyud nay manalabtan og noon gyud na sa gihulngan ng iyang mama. Karon na pastor man ang anak. Giunay niya glutos ang iyang anak. Kay ngano kunong na pastor ang iyang anak, sukwahi gyud kuno sa iyang prinsipyo nga manalabtan siya. O niya, ni uli tong pastor dito sa gihulngan ang nahitabo mga kigsunan, naamay daghang patay. Busy man ang manalabdag, daghang patay. Mura ba og funeral ba? Na ako'y listener sa una sa Love Radio o niya nahimong kauban na mo sa simbahan sa opera, magpa-pre-request to. Kay tag-iya masyag funeral. Niya ingon day sa pastor, magpa-pre-request ko, may umta nga makatabang ko sa panginahanglan ng ministry ba, may tagdaghang mga matay. Niya magdala tog bulak sa patay. Ako pong i-arrange, i-disarrange na ako. Ana ba? Nya karon giingnan niya gilutos na po sa sugod sa dihang dito na sa gihulngan. Pag-abot sa gihulngan mga kigsunan. Iyang giingnan ang iyang mama, ma. Nganong lutoson man ko? Nganong imo man kong lutoson? Nganong imo man kong sultihan nga ana? Wa ba kakabantay nga kaniadto perti kong palahuboga? Karon wa nakakakitang mag-inom ko. Wala na gani kakakitang magbisyo ko. Wala na gani ko muadtog bisan gani sa bungat. Di ka kapasalamat ana. Nya iyang gihatag kanang Juan 9:31. Ingon siya, giingnan ko na iyang mama, ma, sure ka nga tubago ng imong mga pag-ampo nga magani nimo biyain ng imong tabako. Kusog raman kayo. Magbisyo iyang mama niya, sige ampo. Wa na sukad kuno ato nakapamalandong siguro iyang mama kay naamanggoy mga taong wa gyoy kalibutan ba unya magpataka na lang pod og rason mura pug sakto. Dito nakaamgo ang iyang mama nga tinuod no sige sag ampo para sa mga patay unya naa say bisyo. Di ito dunggon. Basahara ko ng Juan 9:31. Unya kung imo nang ikonik sa Old Testament sa Isaiah 59 bersikulo 1 hangtod sa 2, ang Ginoo dili mo buog kamot nga dili makaluwas, dili gamay dulungog nga dili makadungog. Gisiguro diha nga makadungog yun ang Dios. Apan nganong dili siya makadungog tungod na sa sala o kalapasan sa mga tao. Kay ang tao nga makasasala, ang tao nga kanunay naglapas sa gustos Ginoo, dili gyud na patalinghogan sa Ginoo. Muna nga bisan gani sa ato karon nga ako moingog gyud kong pasalamat ko sa kinabuhi ni Gaw Joel nga gidawat niya si Ginoong Hesus uban ni Daykura unya nabati nato nga gipanalanginan sila sa Ginoo, no? Ato pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Usa gyud sa mga ilhanan nga gipanalanginan sila kanang makaampo na sila sa Ginoo. Kanang makasulti na bitaw kas Ginoo, Lord, salamat nga imuming tagaag milagro. Dako na kay nang kahibulungan.
Dako na kayo na siya nga panalangin nga atong naangkon kanang makasampit na ta sa Dios. Kaysa unang wala pa ta sa Ginoo mga kaigsunan. Kung daw na mga problema mo adto na sanggutan. Oh, palaban dayon. Unya maoy-maoy. Oh, maora man na. Maoy-maoy. Unya og mawas ka hubog, mga igsuri, hubog na pod, no? Pagka wa gyud. Pero salamat ta sa Ginoo nga dihang naiusa ta, mga igsoon, matod pa dinhi na dunahan tas tanang mga butang muna nga dunay matay mga igsoon nga ni share pod og bangko para sa ato ang simbahan atong pagpakan ang Dios. Wala pa namo mapalit kay wa pa may kalugsong yun niya ato ning amo nang paliton inig kalugsong na. Nindot kayo unya ingon dinhi lakip sa tanang pagpanulti og sa tanang kahibalo og sa Dios nga siya mobalik ang gipasalig sa Ginoo nga ikaw ug ako lig-unon ang tanan mayong lig-unon hangtod sa katapusan. Unya sa ako nang gikaingon karon mga igsoon nga ana natas katapusan. Naa na gyud tas katapusan ug human ining katapusan mga kaigsunan moabot na ang gitawag pagbalik ni Jesus. Og ang pagbalik ni Jesus giklaro sa Biblia nga moabot siya sa panahon nga ang mga tao wala maghuna-huna nga moabot na siya. Gani kung imo na siyang basahon ang Mateo 24 mga kaigsunan, ang mga tao maghihanay nagminyo-anay. Murag sa panahon na ni Noe, nga padayon ang mga tao nga naghimo og kana bitawng trabaho. Wala na sila maguna-una nga doon na day lunop. Pero nakanindot lig-unon ta. Ang pulong lig-unon suginlan ta sa mga panghitabo aron makabantay ta sa ingon makapangandam ta sa pagbalik ni Jesus Christ. Sa ato karon nga panag-uban usa sa mga gitinguha sa Ginoo masayra nato ang kahimtang sa kalibutan. Ang kahimtang karon sa kalibutan mga kaigsunan pertinang pagkanipisa. Gamay na lang kayo mga kaigsunan tungod sa mga ilahanan nga gipakita nga nagapanghitabo na sumala sa gisulti ni Jesus nga nag-ingon diha nga magubat ang mga nasod batok nasod gingharian batok gingharian. Kung imong lantawon mga kaigsunan ang Russia ug ang Ukraine nagsugod ang ilang gubat kanus-an nagsugod ang ilang gubat sa Russia ug sa Ukraine niadto pang tuig 2022 pila na katuig ang milabay wa pagyapon mahuman. Pila na katuig? 2025 naman ta. Tulo na. Unya, kabalo ba mo mga kaigsunan pilay na nangamatay sa mga tao sa Russia? Niabot na og 975,000. 975,000. Wa pay labot ang Ukraine. Unya, nawagtangan silang mga sundalo nga miabot og 48,000 ka mga sundalo. Imagine na kung lakip na kay usa sa mga pamilya anak. 1,000 na ang nangamatay, hapit na milyon ang nangamatay. Sukad nga ni sugod pag-ulbo ang gubat sa Russia og sa Ukraine. Unya maunay mga propesiya sa Biblia nga magsugod na gani gubat ang nasod batok nasod, gingharian batok gingharian, mauna na ang pagsugod sa gitawag katapusan sa adlaw. Katapusan sa kalibutan. Unya pilay na nga matay sa Ukraine mga kaigsunan pertisang daghana. Unya kung imo sang lantawon mga kaigsunan, dili lang ang Russia ug ang Ukraine hangtod karon padayon nga nagubat pati ang Israel ug ang Gaza. Sumala sa Gaza Health Ministry nga ako ang giutingkay kaganinang buntag mga kaigsunan, matod pa sa ilahang balita gikan sa pagsugod sa ilahang gubat gikan sa pagsugod atong Oktubre 7, 2023. Oktubre 7, 2023, mingbutho, miulbo ang gubat sa Israel agin sa Gaza.
Pilay na nga matay mga kaigsunan sa mga Palestinians ni abot og 54,000. Unya kasagaran ang nangamatay mga kababayan ug mga kabataan. Siguro sa ato sa inyo ha, siguro wala kay mo makabantay ini kay inig-open sa inig-open sa cellphone mo plus man dahin tong mga vlogger ko maana oy. Diba? Nga sa to? Ipit oy. Maura may madunggan ako. May madunggan, may kasagaran. Walay pagpakabana, walay pagpakisusi. Unya mas ang mga batanon, ang mga bisan mga hamtong murag bakaingon ko nga nalingaw na sa mga kanang mga vlogger. Grabe na ang murag wa na gyud pa kabana. Unsaon man aron ta malig-on kung dili ta makabantay. Unsaon man pagbantay kung dili ta suginlan. Munang ang pamaagi sa Dios aron ta lig-onon, kinahanglan suginlan ta sa ingon makabantay ta, makapangandam ta nga nanatas katapusan sa panahon. Nanatas katapusan sa kalibutan. Kay ang gubat sa Israel ug sa Gaza hangtod karon padayon pa. Gani kagahapon sa buntag na ay ginews to sa DOHB page. Gahapon ba to, miagi ba tong buntag pagyod nga ang syudad sa Palestinians gibombahan na sa nya pila ka mga bata nga nangamatay. Makakita ka sa video mga kaigsunan niya, pila lang kabuok mga media ang mikuber. Daghan pag yung mga lugar nga wala gyud ma-picture, wala ma-videohi. Grabe. Kita di gyud ta kabatikod nga mo nay nahitabo sa laing mga nasod. Nga na diita sa gitawag katapusan nga mga panahon. Nagubat na unya kung imong lantawon tulo ka mga tuig. Grabe na nakalisod. Grabe kalisod. Siguro, kisa may naandinhi nga nakasinati gubat. Ako, nakaagi ko gubat. Wala ko mo apil. Nakasinati lang ko. Gubat sa umol o sa kakha. Di ko makalimot, 1992. Ang gubat sa umol o sa kakha, ang Army o ang NPA. Grabe, magsugod ko tong tulok kabuk helicopter. Musubay dito sa among sapa sa Sikupong. Mubo na lang kayo. Unya inig-uli, magsignal na silag pula. Nya matud pa sa mga giay nga magdalag armas. Nagdala na kuno tong patay. Nya kami sad, sige migbasag Biblia kay si Papa, maumay mo'y mulid na magbasag Biblia. Kanang giagian mig tulok ka sundalo nga ang ilang armas kay ang ako ang nahibaw-an ato nga armas katumang na ay kadina bitaw nga bala. Unya ang ilang armas gihiktag pula, unya kanang ilang bukton diri gihiktag pula, ang ilang pong ulo gihiktag pula. Tulo sila ka sundalo nga baklay sila nga perting lagyo wala sila magdugol. Maunay ilahang usakahay ilahang mga teknik nga di sila pwedeng magduol. Murag ang usa na adinhi, pero ang usa murag dito sa ilahang gaw kuan, anang agaw ni Russell. Murag inana, unya ang usa to adito sa kuan na, tuanas unahan, lagyo kayo silang maglakaw. Karon ni agis amoa, anang mga tuiga, gamay pa ko, pero di ko kalimot. Kuyaw kayo kung naay gubat. Kaya nga naman, pati kami mga civilians, si Papa, katigbasa man tong Biblia, pag-agi sa sundalo, giisa ni ang Biblia. Pero nang hibong me, katong ikatulong sundalo nga ni Agi, abot sundalo bagito siya, gitiunan mamingtanan. Hilak si Papa, isa Bible, unya isa pod siyang kamot. Unya makahinumdum ko atong mga panahon na grabe na ang kakulba, madunggan ko na mo ang buto-buto. Unsa nakaha gayod kun
kanang gubat sa Israel ug sa Gaza. Pila ng katuig, daghan na kay nangamatay. Imagine na, tausan na niya sa Russia, hapit na milyon ang mga tao nangamatay. Nganong ako nang gisugilon? Kay maunay mga ilhanan nga natas katapusan. Kay kung dili ta makamatikod nga natas katapusan, relax ra kayo tang mga lagan. Dili gyud malig-on ang atong pangalagad mga kaigsunan kos Ginoo. Nya unsay gipadayag sa atong Ginoong Hesus? Moabot ko sa takna nga wa mo magpaabot. Moabot ko sa takna ang mga tao, relax na. Mangumusta ko kung tinud-anay na ba ang ato ang desisyon sa pagkuyog unyas langit. Kay kung tinud-anay, dapat di na ta magluya-luya. Sa unsa nga paagi nga di ta magluya-luya, una sa pagsimba. Amen? Kaya diha sa pagsimba, nag-exercise ta, nagbansay ta sa atong kaugalingon, kanang gianad nato atong kaugalingon, kini bitang pagsimba nato sa adlawng Domingo. Pagsimba nato sa Dios sa adlawng Domingo, gibansay, gitrain nato atong kaugalingon, kumbaga gibataa ka nang, gianad nato atong kaugalingon sa pagsimba. Kaysa ako nang gikaingon, kapila nako balik-balika, kung ang trabaho gani, dili ta anad sa mong trabaho, di gyud ta kalahutay ana. Di man ta kalahutay. Bisan gani sa pag-ampo, mangumusta ta sa atong kaugalingon, kaantigo na batang mo ampo. Kay usa sa pamaagi mga kaigsunan kos Ginoo, diha sa paglig-on mga igsuon, kay ang giingon dinhi nga pamaagi mga kaigsunan, ingon dinhi nga versikulo 8, lig-onon usab kamo niya hangtod sa katapusan. Ang pamaagi aron ta malig-on, way lain pag-ampo. Ang pangutana, kita karon nga nagtuog Dios, kaantigo na batang mo ampo? Hello? Kay kung di ta kaantigong mo ampo, basig makaampo, makalitok tag, makahangyo tas mga ngalan sa mga nangamatay nga hangtod karon wa pa maluwas. Kung tinuod manggani ta nga kaantigo tang muampo, sigurado gyud ta nga nakabaluta sa requirements before ta muampo. Kay dili tanang nga mga tao nga nagampo gidawat sa Dios. Amen. Sumala sa atong gibasa kaganina sa Juan Kapitulo 9, versikulo 31. Akong basahon. Kining usa ka butang nga giayo mga igsuon. Mato dinhi sa Juan Kapitulo 9, versikulo 31. Ingon dinhi, nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala, apan paminaw niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kaniya. So ang requirements mga kaigsunan sa pagtuo nga tinuod o antigo gyutang moampo na, kantigo na gyutang makaampo sa Dios, kanang wa ta magpuyo sa sala. Amen ba? Nagtuman ta sa sugo sa Dios. Ang giingon dinhi, wala ta magkinabuhi sa sala, nagtahod da niya og nagtuman sa tanan nga mga gisulti ni Jesus Christ. Mao nay angay natong kana bitawng usisahon, kanang susihon sa tong kaugalingon. Kadili maayo mga kaigsunan nga isa ta moampo ulahin na. Isa ta magkat-on, wala na. Wa nay panahon. Munang sa atong kinabuhi mga kaigsunan, bless kayo ta nga diri sa atong panag-uban gitudluan taon saon pag-ampo. Unya na ako'y nadunggan mga kaigsunan na usa ka tawo nga nag-ampo mga kaigsunan sa pagkaon, mag-uul pud taon kay human ni ampo yang pagkaon, giampuan pud ug lain. Murag wala pud makontento. Murag okay, nagpasalamat sa pagkaon. Unya ang kauban sad murag wa man kaayo magkontento, siguro wa pud makadungog, agi usban na pug pasalamat sa pagkaon.
Giusman ako pagpasalamat ang pagkaon. Murag dublin man. Nindot no, ono? Kaysa wa gyud mapasalamate. Kay sugo man gyud na sa Ginoo nga pasalamatan nato ang Dios sa tanang butang. Labi na gyud sa pagkaon. Unya mangutana ko mga kaigsunan, kantigo na batang mo ampo? Ang tanang kantigo mayong praise the Lord. Ang dili kantigo mayong amen. Ato pagpakan ng Ginoo, kantigo na gyud ang tanan. No, importante kantigo gyud ta. But ipasabot nagkakat-on ta og nasayod ta sa mga requirements sa dihang mo ampo ta. Una sa tanan nga requirements, dili gyud ta magpuyo na sa sala. Dili gyud nato tugutan nga magbuhat tag sala. Amen? Labi na gyud sa pagtuman, kinahanglan ato gyung tumanon ang unsa may sugo sa Dios, kinahanglan ato gyung tahuron ang Dios. Ang pulong tahuron, sundo nato siya. Ang giingon sa Dios, alagari ko. Alagara nato siya kaysa atong pag-alagad dunggon tas Ginoo sa dihang moampo ta. Una nakanindot kayo mga kigsunan nga sa ato ang panag-uban kantigo tang moampo. Unya ang pulong kantigong moampo nasayod sa tanang requirements. So dili na to kalimtan nga ang requirements di ay aron dunggon og kana bitang dunay kasiguruhan nga dunggon gyud na sa Ginoo atong mga pag-ampo. Una sa tanan, dili na ta magpuyo sa sala. Unang sakto kay itong testimony ni Gaw Joel nga bisag saon siyag agda, di na gyud siya moinom. Atong pagpakan ng Ginoo, no? Sa miaging bulan, may anak pa man to nga, ni Ismail pa man to, usahay, panagsa, gamay. Karon wala na gyud, no? Pagkanindota, unya agdahon siya, di na gyud siya moinom. Unay pagkanindot. Unya nadunggan na po nato kaganina. Ang giingon sa Biblia, maadunahan kamos mga butang, dili lang sa mga butang, kundi dili lakip sa pagpanulti. Atong nadunggan natong isuon, ingon siya, kabalo na siyang moampo. Sa dihang dunay mga problema, pagsulay ang asawa, iya nang giampo sa Ginoo. Unya, nakasimba na sila karon og nagkahiusa diha sa pagdaig sa Ginoo, no? Kanindota. So, mao na nga, dili na to kalimtan, nga sa atong pagpangalagad, una sa tanan, kaantigo na gitang moampo. Og diha sa atong pagkantigo nga moampo, dili na to kalimtan ang mga requirements. Kay mo ingon tang kantigo tang moampo, pero wala ta magkinaboy sa requirements. Like example, musuod kag company. Ang company nga imuhang gisudlan mga kaigsunan, pagpanahi og mga tila, grabe ka ka-master nga motahi og mga tila, bisag unsang style nga tila nga imuhang gamon maggama nimo. Pero bisag unsa pa ka master, unya dili gani ka musunod sa mga roles sa company. Dili gani wala ka masayod unsay mga requirements sa company, di gyud gyapon ka kasuod. Siguro bisag maayo kayo tang mo balak-balak sa mga pag-ampo, pero kung nagpuyo gyapon sa sala, wa gyapoy himo. Wa gyoy ayo og walay kapuslanan ang pag-ampo. Munang niingon si Jesus diha sa Mateo 7:21, dili tanang tao magtawag kanako Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Gani, doon na pag yung mga simbahan sa panahon ni Ginoong Hesus, nga grabe ang ilang pagsimba, grabe ang ilang pagdaig, unya, naminaw po silang mga wali, ang problema, wala di ay dawata sa Dios. Kaya nga naman, ang giwali di ay sa panahon sa ilang panimbahon, dili pulong sa Dios. Mateo 15:8 ug 9, di mo makitaan diha, nga doon na di ay mga simbahan, nga ang giwali, dili pagtulunan sa Dios. Munang diri sa to ang panag-uban mga kaigsunan, samtang naay magwali dinhi sa ato ang panimbahon, ayaw gyud tuguti nga wa kay Biblia. Amen? Dapat doon gyud kay Biblia. Kinahanglan ikaw mismo dunay kadasig nga mangutingkay sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay diha sa pagtuon sa pulong sa Dios, diha usab malig-on ang atong pagtuo kang Kristo.
Kay ingon ang Biblia, lig-unon usab kamo hangtod sa katapusan. Ang pamaagi sa Dios aron kita maligon, una pagpadayon sa pagampo. Ang tanan mingong ayaw hunong sa pagampo. Muna niingon si Jesus, pagampo kamo kanunay aron kamo dili madaog sa panulay. Ang tao nga madaog sa panulay kana bitaw nagsugod na sa pagpangalagad o ninibalik yapon sa kalibutan, wa nay ampo-ampo. Kay ang tinuod nga naay pagampo, di gyud na madaog sa panulay. Mga rason o mga hinungdan nganong ang tao dili kaampo kanang sobras kabisi. Ang tao nga grabe na kabisi, di gyud na kaampo. Amen ba? Muna nga sa atong pagpuyos kalibutan, ingon nga kita nangalagad sa Dios mga kaigsunan, dapat kaantigotang mong gamit sa panahon. Amen ba? Inay mong tapad, taro nga gamit ang panahon. Panahon sa trabaho, trabaho. Panahon sa kaon, kaon. Dili kay panahon sa kaon, imong itrabaho, ang mahitabo anak, magkapasmo-pasmo. Panahon sa ligo, ligo sad. Dili sad maligo sa usa ka semana kausa. Panahon sa pagsimba ay simba sad. Amen ba? Sama sa atong gihimo karon. Ingon diha sa Hebreyano, mga Hebreyo kapitulo 10, 25, dili dapat undangon ang pagsimba. Dili dapat undangon ang pagtigom sama sa atong gihimo karon. Amen? Dili gyud nato undangon kay ang adlawng Domingo, adlaw ni pagsimba nato sa Dios. Dili ni adlaw sa kanang panginahanglan nato sa ato ang lawas. Dili ni adlaw sa pagpangita sa panginahanglan sa atong tiyan. Dili ni adlaw aron sa pagtrabaho sa panginahanglan sa atong bulsa. Adlaw kini mga kaigsunan nga para sa Dios. Aron ato siyang daygon, aron ato siyang simbahon, aron ato siyang pasalamatan, og adlaw kini nga atong mabansay atong kinabuhi sa pagsimba o pagpasalamat o pagdaig sa Dios, kay didto sa langit diin didto ang Dios mga kaigsunan nga diin makig-uban ta kaniya, wa na tay laing trabaho, gawas lamang sa pagsimba. Unya kung dili tanad nga mo simba, moingon ka nga balik lang ko sa kalibutan. Unya wa na may kalibutan kay mahanaw man. Matud pa sa gipadayag ni Jesus Christ, kining kalibutan ang planetang Earth mga kaigsunan pagatunaw ni pinagis kalayo. Unya dunay mga pagpadayag sa unsang paagi nga kini matunaw ang tanang mga planeta madisalign. Magkabangga ang mga tanang planeta. Si Brother Moses, grabe ka memorize niya ning mga planeta. Taas kay siya memory ani. Siguro kining mga high school gani uban murag di na ka-memorize sa pila ka planeta. Gikan sa sun, sunod sa sun. Mercury, sunod sa Mercury. Ubin ako og kuan ana usa tawag ana Rose Pharmacy. Mercury. Ato pakpakan ang Dios no sa kinabuhi ni kuan Bintong Oliver no, Brother Oliver. Anak gyud simba gyud ta. Kay namamatay kinabuhi, simba gyud ta. Amen? Kay kining pagsimba nato sa Dios, diha na punta malig-on. Nganong diha ta malig-on? Kay diha ta makadungog sa pulong sa Dios. Wa man tay laing, wala may laing lugar diin madunggan nato ang pulong sa Dios. Ato kas merkado, wag yoy pulong sa Dios didto. Ang didto baligya, isda, ginamos, bulad, nya mangutanon, nya ari ka sa mga tabo, wag gyud Ginoo diha. Wag gyud nagsulti nga nanaditas katapusan. Dirira sa simbahan kita gilig-on og nasayod ta nga nanatas katapusan. Ngano man, way hunong na ang gubat. Wa nay hunong ang gubat. Gani, usas mga propesiya nga diha sa Amos, even sa Ezekiel mga kaigsunan, nga sa panahon nga mubalik na ang tanang mga Hudyo sa Jerusalem, mauna nay time nga moabot si Jesus. Maunay katapusan nga ilhanan
nga mubalik gani ang mga Hudyo. Ang tanang mga Hudyo ba, mubalik na gani sa Jerusalem, mauna na'y ilhanan nga mubalik na si Jesus. Kanang muabot na gyud si Jesus. Nganong mubalik man ang mga Hudyo? Sa tanan nga mga panghuna-huna nga ako ang kanang gipamalandungan. Nganong ang mga Hudyo nga naa karon sa nagkalaing mga lugar mobalik sa Jerusalem, dadon pagbalik sa Jerusalem tungod kay ang gubat di na mahuman. Magkagamay naman ang mga tao. Unya kung wala na'y mga magkagamay na mga Hudyo, kinsa man ang mulaban nila. Munang kutob sa mga Hudyo, kinahanglan mo uli dito sa nasod aron paglaban sa ilang nasod. Kabantay mo sa gubat ron, perti nangilngiga. Perti na mangilngiga ron. Dire, relax ra gyud kay dili man gubat, wa man tay pagpakabana, wa man tay searching. Sa ako nang gikaingon, murag gilinga o gilipat rata kasagaran sa mga tao gilipat ra pinaagis mga vlogger nya hapit na gani tanang pamilya na i-vlogger. Bisan na nakalubo rang nakaligo nakalabaha vlogger, nakatanom rag sili, nakatanom og talong nakabidyo tanan ning kamot. Wala na gyoy panahon sa kana bitawng pagpamalandong unsay nahitabo na sa kalibutan. Karon grabe na ang nahitabo sa kalibutan. Lisod na. Salamat kayo no sa pangutana ni Brother Moses. Inigsugod na tangtang sa silyo. Kanang naas gipadayag kapitulo 6. Magsugod na gani na, pero mao na siya. Inig pamauli na sa mga Hudyo sa ilang nasod. Mao na nay time nga moabot si Jesus. Kay sa panahon nga moabot si Jesus, makigubat man si Jesus sa mga antichrist. Siya may musangka. Unya gingon dias gipadayag kapitulo 6, magbadaugon ug magbadaugon pagyud si Jesus Christ. Mo nang naa na nay gitawag Great Tribulation. Grabe na ang kamatay anang panahon na. Pero ang nakanindot, bisan grabe na ang kamatay anang panahon na, ang tao nga naninuod sa pagpangalagad sa Dios, ang tao nga naninuod sa pagsimba sa Dios, ilikay na sila sa Dios. Mao na time nga balihinon na tas Ginoo. Unya kinsa may balihinon kung mawili tas mga butang. Munang diris para sa kalibutan, kung naatay mga butang, dili na tudluan na itong kasing-kasing nga mawili. Amen ba? Ibin sa amo ang ako ang asawa, kami pamilya, daghan ko mga butang nga among gihaguan, mga butang sa simbahan, mga buluhaton, wala may mawili. Importante, nagtininuod tas pagpangalagad sa Ginoo. Doon ay usa ka pastor na iyong pastor. Wa ka mawili anak pastor nga ikaw may nagpundar ana. Wa ka mawili anak pastor nga grabe ang imong kahago ana gikan sa pagpundar sa haligi hangtod sa pagbuhos sa haligi hangtod na himong naay atop hangtod na islab. Ingkong nagtrabaho ko ana para sa Ginoo. Wala ko magtrabaho para akong ang kunon. Kay daghan kaayong simbahan nga kaniadto among gisugdan para mahimong maumol nga simbahan. Muna nga, diri pa lang sa kalibutan mga kigsunan, samtang naapatay kinabuhi, dili ta dapat mawili sa mga butang sa kalibutan. Lamang, wala magpasabot, nga ato na lang pong pasagdahan. Ato ning gamiton, sa paagi nga mahimaya ang Dios. Ato ning buhaton sa paagi na alagaran nato ang Dios. Muna niingon si Pablo, bisag unsay naa nimo, bisag unsay imong buhaton, buhata nga sa paagi napasidunggan ang Dios. Moingon ta Lord para imo ni tanan. Amen. Kung gipiyalan ta mga kigsunan og tanang butang ang giingon diha, unsay giingon kaganina nga sa Unang Korinto Kapitulo 1, ingon diha sa versikulo 5, 5.
Kay diha sa pagpakihiusa o pagkahiusa ninyo kang Kristo, naadunahan kamusta ng butang. Kung nanagani mga butang, mga kaigsunan, gamito ni sa paagi na maalagaran o mapasidunggan ng Ginoo. Amen? Unang nakanindot mga kaigsunan, tungod sa mga butang, nakuha dahil na ito igsuon sa maliigang gimutura. No? Atong pagpakan ng Ginoo. Pagkanindota, nakuha ba? Wala. Kisa man na ito nagkuha. Si Yancy. Tinuod na. Dayong tungod sa pagkahiusan na to kang Kristo Jesus, nadunahan ta sa pagpanulti, nadunahan ta sa tanang kahibalo. Mahibalo na tang musimba, mahibalo na tang muampo, mahibalo ta mo kanta. Ang tanan ba makabalo na mo kanta? Nanabatay kantang mahuman? Or putol-putol ragyapon? Labinas mga batanon, akong mga dasig sa mga batanon, seryosoha ang inyong pagpangalagad sa Ginoo. Himua nga panag-ingnan ang atong igsoon si Daychare. Si Daychare maogi kasagaran akong kana bitawng sumbanan akong pagdasig ninyo. Kay ngano sukad nga mipuyo sa opera, wa ko kadungog niyang nagreklamo. Bisag unsa ang trabaho namo sa opera, grabe kadaghang hugasan. Miyerkules, hugasan. Huybis, nay hugasan. Biyernes, kay nay klase, na po'y hugasan. Sabado, kay na ay practice, na po'y hugasan. Pagka-Domingo, magpundok na po ng hugasan. Pero wa ko kadungog ni Daycharing magreklamo. Wa gyud ko kadungog niya. O niya, pag-ingon nako nga, Daycha, iskoylag bisik pastoral. Practice o keyboard. Practice po sa keyboard. No? Pislit po sa mayo. Grabe. Kabalo na to siya, mo keyboard. Nya, kung imong lantaon, ako mismo, si Russell o ako, ibin ako mga bata, saksi, kung unsa gyud ang iyahang kanabitang commitment sa Ginoo. Grabe ang iyang commitment sa Ginoo. Speaking about pagkamatinud-anon, 100%. Wa gyud siya ana maluya. Muna makaingon ko nga, bless kayo ang tao nga naay Ginoo. Amen? Yang mga batanon, seryosoha ang inyong pagpangalagad. I-bless lagi mo, anak. Kay mo na giingon din mga panalangin diha kang Kristo. Yan, dili lang sa espirituhanon, pati mga material. Amen? Mga batanon, nasalamat ko sa Ginoo nga naatay mga batanon. Brother Oliver, padayon sa pagsimba dong. Ayaw na ayaw na pagkumpiyansa. Kay kining atong kinabuhi usara. No? Lipay ko nga makakita ninyong mga batanon na adini sa simbahan. Nganuman, diri sa simbahan walay lain natong gitun-an ang pulong sa Dios. Unya hinumdumi ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong sa Dios atong kadaugan. Ang pulong sa Dios atong kaayuhan. Ang pulong sa Dios atong kaluwasan. Amen? Muna nga sugod karon, ako pong pagdasig ninyo aron mas malig-on pagita sa pagpangalagad sa Ginoo. Pagbasa mo Biblia. Kisa may nagbasa diri Biblia. Now si David John nagbasag Biblia. Kay gikan ko mag-live, masak-an ako sila magbasag Biblia, nay usahay di pug kabasag Biblia. Pero napoy panahon gyud nga makabasag gini sila Biblia. Nya kung dili sila makabasag Biblia nang gabi, pabasahon pod sa akong asawa og Biblia anang mabuntag bisno. Muna nga labinas mga ginikanan akong pagdasig. Hatagig ninyong panahon ang inyong mga anak ilid sila pagbasag Biblia. Lipay kay ko sa testimony ni Dayjaya, Nas Dayjaya. Ingon siya, nagbasa mig Biblia katong naas mama badit. Naas badit. Tabian man kayong bataa. Siya basa po mig Biblia. Nya sugid po to si Kyle man siguro to. Isa kami na Miss Mateo. Nanas Mateo. To pakpakan ng Ginoos mga bata, no? Ana gyud basa tag Biblia. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3:15, ingon si Pablo ngadto kang Timoteo, Timoteo, nasayod ko nga sikad sa imong pagkabata nagbasa na kag Biblia.
nagbasa na kag kasulatan og mauni naghatag nimong kaalam. Mao bitaw nang diri sa ato ang simbahan. Ang gidasig sa Ginoo sa akoa nga mo'y akong idasig ninyo, pabasaha ang inyong mga anak og Biblia. Kay kung pabasahon ninyo ang inyong mga anak, sama din ng Wilje. Amen? Labinas mga batanon, ipadayon na to tong Bible study. Unya, ang inyohang kuan, kanang inyohang practice sa mga instrument, ipadayon. Seryosohon na to pagpangalagad. Amen? Inay mo tapad, seryosohon na to pagpangalagad. Nanatas katapusan, di ta maglawsi-lawsi. Kaya ang lawsi, di yun na mga langit. Di man yun malangit. Muna nga, ibin sa tumakigsunan nga nakaroon sa nailang mga lugar, nga nagsunod sa ato ang programa, ako kamong gidasig nga inyong mga anak, inyong pamilya, panguluhi sa pagbasag Biblia. Bisan na amos layong lugar, tawagi, tsati, at iman na ang inyong mga anak. Tagaig panahon. Ina imong tapad, tagaig panahon ang imong mga anak. Amen? No? Unya, si Brad Moses, wala may anak, pero daghak kinugos. Pwede na niyang bisitahan dito, unya, dasigon, manimbata. Ana man na. Amen. Manimbata, kay diha sa ating simbahan, walay laing gitunan diha, pulong sa Dios. Makaluwas, makabag-o, makahatag og panalangin. Manindog ta, magampo ta, ito pasalamatan ng Dios, mga kaigsunan, sa iyang mga pulong. Ato'y patas sa tumakamot. Salamat Amahan sa imo mga pulong, mga mensahe nga imong gipaabot kanamo, nga imo kaming gisuginlan, nga nanina kami sa katapusang mga adlaw, diin kinahanglan kaming mangandam o kinahanglan kaming magpadayon sa pagkinabuhi nga lig-on sa pagpangalagad kanimo. Ug salamat o Dios sa imo mga pamaagi aron kami malig-on. Dasiga kami og pahinumdumi kami kanunay nga doon na kami oras sa pagigsulti kanimo, pag-ampo og labi na sa pagbasa sa imo mga pulong kay pinaagi niini malig-on man ang amo ang pagtuo ug pag-ila kanimo. Salamat o Dios nga imong i-bless ang matag usa nga dili namo malimtan og amo gayong i-priority ang pag-ampo, ang paghatag og panahon, ang pagpakigsulti kanimo kaysa mga butang nga mulabay lamang. Bisan pa Ginoo sa pagbasa ug pagtuon ug pagtudlo pagkat-on sa imong mga pulong. Salamat Lord nga doon na may kadasig gikan kanimo. I declare blessing nga magmalampuson kami sa imong gitudlo nga pamaagi aron kami malig-on ining katapusang mga adlaw. In Jesus name we pray. Amen ug amen. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Amen. Dalaygon kayo ang pulong sa Dios nga gipaabot sa matag usa nato ka kinabuhi. Mga igsuon ko sa Ginoo, nya adto ta sa paghatag og tithes and offering. Niingon diri, dad-a ang tibuok nga ikanapulo ngadto sa templo. Aron adunay pagkaon dito. Sulayi ako ug makita ninyo nga abrihan ko ang tabuanan sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayud nga mga panalangin. Malakyas 3:10. Magmatinod anon sa paghatag sa ikanapulo mga halal buhaton tagini hatag aron pagahatagan sikreto kini sa panalangin ug maabli ang tapuanan sa langit. Sa langit, igabubo ang madagayang panalangin. Takini, buhaton takini, buhaton takini, buhaton takini, buhaton takini, buhaton takini, uban sa kalipan. Akong ihatag ni Brad Serapin alang sa pag-ampo sa tithes and offering.
pasalamatan ang Ginoo sa halad ikanapulo. Ginoong Dios nga labing gamhanan, amo kang pasalamatan pasidunggan sa mga halad ikanapulo, Ginoong Dios. Hallelujah. Wala kami laing pasidunggan, Ginoo. Ikaw lamang, Ginoong Jesus. Lord, ikaw magapanalangin sa ikanapulo, Lord. Diin man nila negosyo, panarbaho. Kung na narbaho, Ginoong Diyos, anay opportunity, adunay pag-uswag, Ginoong Diyos, nga ma-promote sila, Ginoong Diyos. Ug nao sa nananom, Ginoong Diyos, nga panalangini, Ginoong Diyos, ang mga tanom nga maghatag bunga, Ginoong Diyos. Ug anoy namuhi, Ginoong Diyos, proteksyon ang ilang mga hayupan, Lord. Nay naninda sa Lord, ikaw magpadalag mga customer, Ginoong Diyos. Hallelujah. Wala kami mahimo kung wala imong tabang, Ginoong Diyos. Habakuk Hagyo 2:8 sa lapi bulawan imo, Lord. Ikaw ang tagya sa among ginhawa, ikaw tagya sa among kinabuhi, Ginoong Diyos. Imo ang trono, Ginoong Diyos. Ablihi ang tambuanan, Lord. Dungga among pag-ampo, pagpangamuyo, Ginoong Diyos. Thank you so much, Father God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So ato ta sa mga schedule, mga igsuon ko sa Ginoo. Ang presider karong umaabot Domingo kay Sigaw Albert. Okay ragaw? Ikaw ang presider. Dayon ang scripture reading kay si Sis Erich. Nanas Erich anate. Unya ang testimony ako lang ning gilatangan kay naman po yung mga anak ni Ate Elbe basin doon na po sila kadaugan kay talagsara po sila nato makauban. So ang special number akong ihatag sa De Villares family. Inyo nga ang panahon. So akong ihatag ni Pastor Gideon ang mga dugang pagyod. Sa dugang pahibalo, karong si manahona, atong miaging simana, wala mahuman gyud nato ang flooring kay kapila mi manawag nga magpahatod ta og graba og balas, dili sila makaangat tungod kay mahadlok sila sa dalan, dangog man. Unya wa gyud ta mahatid dirig balas o graba mo nang wala gyud mahuman ang atong flooring. Pero gamay na lang ko lang, no? Atong pagpakan ng Ginoo nga perting ninduta gyud atong flooring. Mayug yung pagkatrabaho. Unya karong si manahona kung magsigi na ni siya ug muinit ni siya, naamon toy hulungihong bagyo. Ato rang iampo nga kana bitawng makalabang ra gyud. Unya mainit na, ma-deliver na nila ang graba ug balas, maka-schedule na sadta og kuan kanang kuandiri kasi tawagan na flooring masa sa karong simnahona dili sa ta ka schedule og trabaho dire kay wala pa gyud po ta kabalo unsay kuan kanang kanus amo init kanus agyud mo uga ang dalan unya karong simnahona kung makadayon mi mo kuhaon na mo tong transistor radio o kuan kanang mga Bible, natay mga Bible niya mag-upload niya ta. Kamo diha mag-upload gyud mo, ha? Kanang old ano gyud atong gamiton, labi na gyud sa mga batan-on. Pero katong naay mga cellphone niya, komportable ra mo og cellphone, ato na lang ipaambit ngadto sa mga kaigsuonan pod nato nga muari dire nga di pod kabalong mo gamit kay cellphone, no? So maura siguro ato ang dugang pahibalo nga makasugod lang siguro, makatrabaho lang siguro ta kung naa nato dire ang materyales. Pero kani siya, pwede na nato siyang trabahoon siguro. Kani. Pero sa pagkakaron, dili pa siguro ta mag-schedule, murag busy pa man siguro karon kay mo biyahe man mi. O biyahe man, unya naman po okasyon. Asa tong okasyon karong sinuhuna? Sumala sa ako ang mga kaila pagkatalambungon og nay okasyon. Kay naab ko na tuyok-tuyokon. Layo-layo ra ba? Salamat ta sa Ginoo. Unya wala namang siguro ipahibalo naay ni hatag o ni donate no og bangko atong pagpakan ng Ginoo.
niabot og 5,000 ato ratong ipalit kung makalugsong mi siguro karong si manahon na gyapon mapalit na nato. Sunod Domingo na nato yung mga bangko sad. Unya basi karong si manahon na to nang ipre nga mauga ang dalan, unya ma-flooring na nato ang salog. Unya human sa flooring maghulat-hulat nang ta sa sira. Kay na naman tay gi-order nga sira. Parta nindota, no? Unya pag nanay sira, wa na di nakasud ang iro. Unya kana na pong mga bintana mo atong pangayuan sa Ginoo og kuan supply. Kay mangayo ra man kita sa Ginoo. Lord, napoy bintana, no? Unya kuan guni 1 2 3 4 5 6 7. Pito guni ka bintana. Unya jealousy gyud atong gamiton ani. Atong jealousy. Kay kung sliding init man. Jealousy ra gyud. May man gyud tong jealousy kay ana rang hangin. Nya kung naay init diha, palitan ra nato nag cortina. Nya naa may kamong mga babae, kamong nga batan-on, gamita tong inyohang talent nga decoration. Mag-decorate na lang mo, di ba? Nindot kayo. Nya mag-ulo schedule na ta diri. O niya, ako ang siguro magsabot ra mi akong asawa kung kanus ata makapalit og drums og bass. Kay mao magyud na akong gipangayo makapalit og drums og bass diri. Kay aron magsugod na si Gaw Albert, Brad Sirapin, Gaw Joel kaysa pag yun rin, dong Marvin, si Kuan, na silang Benji. Sugod na kaplit og bass. Bass naman og drum mga to ang kulang kay na naman ta dire keyboard. Nya ang mga batanon dasig lang gyud. Kuan ra gitong inyohang ako ang gitudlo ninyong keyboard, ha? O niya na magyunay mga panahon nga tapulan mo. Ayaw gyud mo padalaan ning koloya. Practice ra gyud kana akong giingon ninyo nga bisag naa mo sa inyong balay, ana mo hugasan, nanaan yung pinggan. Inana man ko sa una. Kay plucking, lisod min ang plucking. Ako ra kana maglingkod ko, sige ra ko murag og gakot-kot pero plucking ko ana. Hangtod nakakat-on ra gyud ko. Ana lang na siya. Bansay lang. So dalaygon ang Dios nga naghatag nato og kadasig og kalig-on sa atong pagpangalagad unya ing imong tapad kanang pangimbitar kanang dili alang sa hikay. Karong sunod Domingo kay labaw pa na sa hikay, no? Kanang pagpanimba. Kaganina panguluhi ang inyong mga anak, Brother Moses, dasiga tong imuhang mga kinugos. Manimba ta. Amen? No? Kay nanag yun na hapit na ang katapusan, nagud ang langit, nagud tay Ginoo. Unya kita mismo nakasaksi nga dunay gyud Ginoo nga numan naatay kabaguhan. Na ikausaban, naluwas tagikan sa bisyo pagkanindota ana. Ato ta sa pagpanindog mga kigsonan, ato ang pasalamatan ang Dios sa iyang pagpanalangin kanato to ipataas ato mga kamot. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imuhang mga pulong. Salamat o Dios sa imong pag-uban, salamat o Dios sa paghatag kadaugan gikan sa among pagsugod sa among paghalad. Hangtod dining taknaan nagmalampuson kami. Nga din amo na usab nga nakatunan ang mga pamaagi aron kami malig-on sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo sa paghalad o pagsimba og labaw sa tanan Ginoo sa pagbuhat sa mga bulaton diin ikaw mahimaya. Padayon ka mag-bless kanamong tanan. Niining tibok simana nga imong gidugang kanamo, padayon ka magkauban, magaproteksyon ug ipadala kanunay ang imong gamahanang mga anghel nga tagsa nga misalig bituo nga na kanimo, maingon man sa kumakigsunan nga nakigiuban sa among pagdiayeg kanimo pinaagi sa Facebook Live, Lord. I declare blessing sa mga kabatanunan namong manghamtong nga ang tanang magmadasigon ug malig-on sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Bisan pa o Dios sa tanan nga mga ginikanan nga nangandam sa pagpa-eskwela ug ang mga kabataan nga mga eskwela, I declare Ginoo nga ikaw o Dios magatagbog magatiman. Salamat o Dios sa imong tubag sa mga pag-ampo ug pagdawat sa imong mga halad. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan, sa pagigiusa sa Balang Espiritu gikan karon. Amahan uban ni kami. In Jesus name we pray. Amen. Pasalamatan nato ang Ginoo sa paano niya akong gihangyo si Gaw Albert. Magpasalamat sa Ginoo sa ato ang snacks. Itong pasalamatan ang pan. Panginoong Diyos Amahan, salamat Ginoo sa pan nga aniya karon. Panalangin kining pan nga ang tanan maka
ambit ani makahatag inik dugang kusog, makabaton og kuwag sustansya o vitamina sa among puntasag sa kinabuhi. Kini among gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Sa mga batanon, sa music team siguro, mag-practice mo Sabado siguro sa gabi Sabado sa gabi no? Ay lang rong Domingo kay loaded man ka ita. Sabado kay niyang gabi klase man. God bless, God bless. God bless, God bless. Kita niya ta sa tong live. God bless. Salamat guys sa mga mensahe pulong sa Ginoo. I declare blessing in Jesus name. Amen. Bye-bye. God bless. Happy Sunday.